Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Desiree, 21 anyos, single, nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa hubag sa akong ilok. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Naunsa ka oy Desiree? Ani naramang kasigig pangibot anang balhibos ilok nimo. Daghan gyud kaayo kag balhibo diha. Man naman ko, Niya. Sa man imong gigamitan na ng nipper. naman ko itom nga linya, murag hukaw ba? Akong kuha, Uy, uy, uy. Masin ba yung ma-infected na ha? Hunungan na oy. Masamad ka gani anang nipper na. Ay, hindi manggod mauy. Anad bang kumugamit ang nipper ko? Ako man gani mo limpyo si mong kuko usahay. Mabiyasa kong sa muka, kay malibat ko diri. Na, bahala ka diha oy. Ay tuod ay nangita to yung igagaw ganina si Veron ba? Nga naman ko ma. Ay wasag ko mahibaw. Ato lang unya sa ilaha. Ikaw, tanawa. Wow, ti! Sing-sing! Oh, gaw. Ninyuuno na ko. Wow, congratulations, ti! Happy ko para nimo. Thank you. Og mo nangita ko ni mo, gaw, kay puhon. Ikaw mo akong himuon nga maid of honor. Okay ra ka? Ay, sobra pas okay, ti. Nga nagong di. O, kano sa mga imong kasal, ti? Oh, next year pa di ay ang iyahang kasal. O, ma. Oh, napakahigayon nga magpagamay, mag-diet ka, kay bukto ni mo ay dako kaayo, mura kag lalaki. Wow, mama ko makaistorya, Oh? Maragyo asa ko liwat, eh. Hala no, mo gani nga mag-diet na kaday, aron dili ka maparihas nako ba? Nanon niya, kano sa aman di ay musukdan o gaon? Gaw, available ka karon? Nga naman di ay, ti. Aron makapasukod kang daan sa gaon ba kay puhon, anang buwan nga kaslon ko, daghan man sa di ay ang mga kaslonon ana, o gana sad magrent og gaon sa ila. Oh, mao di ay. Okay ra ko, ti, oy. Available ako rin. Ah, okay, sige gaw. I-text ako nimo kung asa dapita ang butik ha. Maghuwat sila nimo. Sige, Name of the bride? Veron. Okay. This way, please. Achi, please kuha ni B. Kuha og sukod, dali B. Please, kung do pa sa imong kamot, ma'am. Okay. Ala. Aray. Ha? Ay, nga naman nga akong pikas ka mo. Lisod man ni isa. Kini, higher, ma'am, please. Ay, sorry. Marag na ka magisakit sa akong may ilok, eh. Ayan. Ako ning i-check, eh. Nag-abot na ko spy. Sakit gyud na, basta tubuan kag bugas sa ilok. Ay, ganun sa man ni mawa, eh. Tulura tingali na kaadlaw, o baka ha, si Mana. Mawara na. Mao ba, ma? Pag-una, abi na kog simple lang nga bugas sa mitubo sa kong ilok. Pero milapas naman lang ang usa ka semana. Unya, wa pa man gihapon ko'y nabantayan nga butanan. Ug mas misamot pa gyud ni siya kasakit. Kay dili naman siya bugas gyud sa kong tan-aw. Hubag naman, ug mas midako pa gyud ni samot. Hinungdan nga mas misamot na hinuon kung dili na makalihok-lihok tungod sa kasakit. Motong, nipalitan ko ni mama og amoxicillin. Unya, Nibuto na? wa pa man maoy. Naunsa man ka? Mura mo ko gitugnaw, ma. Sabi ko na be. Uy, init man ka. Nakailan tingay ka ng imong gimuo nga hubag. Mo tingali na. Ay, ako ba yan? Nagduda gyud ko nga basig na infected ng ilok ni mo Desiree ha. Sa diyang gigamitan ni mo og nipper. Ma, Pahuway lang una diha. Obserbari lang na. Basta sige lang yun nag-inom mga antibiotic haron mo buto na na. ay, buntag naman dahi, eh. Kapasas kong ilok. Sa man ni? Oh, nana?
Paibaw na ko si mama. O maayo hinuon kay ni buto na. Niyan sa may gibati nimo ha. Okay na ma. Malihok na na akong kamot. Malihok na gyud kay katong nana, mao man to'y nagdaog kasakit sa imong ilok. Maulay ki ma. Mao sa sunod ha. Di na ka magbuot-buot og ibutan ng imong ilok ha. Nya gamitan nimo nipper. Mawa man lang gani nimo to sterilize. Pirmi gyud to na tong gamiton kay limpyo sa kuko. Unya kanang tiil na to hugaw ra ba na? O ma. Unsa? Na ay bugas. O ma. Parehas yun atong una ba nga nagtuutang bukas lang. Unya da ito hubag na gyud. Oh, dili na tingali na hubag na koy. Tingali ordinaryong bugas lang na kay nibuto naman tong hubag nimo. Kay wa pa to makabuto aw may puruhan gyud nga mobalik. Mao ba ma? Tanawa ra gud ma. May hubag na sag maayo. Uy, tuod da. Murag parehas na gyud og hitsura atong unang hubag nimo. Pero nibuto naman gud to. Ay, kun maon na. Ngano man na oy gabalik-balik naman hinuon na. Ma. Karon, maglisod na sad ko og lihok-lihok tungod sa kasakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, bisag giim na nanakog antibiotic doc, mibalik man gihapon. Nganong gabalik-balik man ni? Ikaduhang pangutana, tinuod ba dok basta makagawas na ang nana? Dili na unta angay nga mobalik pa? Pero nga naman lagi sa akong case, mibalik man gihapon. Unsa mahinungdan ani? Ikatulong pangutana, posible sab kaha nga na-infected ni Doc tungod kay gigamitan ako nipper nga wa ma-sterilize? Okay ra ba kung amoxicillin mo akong imnon? O basin na amo ikasuggest nga laing klase sa antibiotic para sa hubag? O unta ka nang dili na magbalik-balik? Ikaupat og katapusan, na-timing lang ka ni sa dihang gigamitan akong nipper ang akong ilok? O posibleng doon ay laing hinungdan mong nagbalik-balik ning akong hubag? Posible kahang kuwang og bitamin ang akong lawas nga mahihinungdan ini? Kung kuwang man, unsa masang klasiha sa bitamin ang akong kinahanglan? Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Desiree. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anin na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadaling drugas kay usa man ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Desiree, 21 years old, single, taga Talisay City, Cebu. May tungod kini sa hubag sa iyang ilok ug itong nabati na to ginan sa drama. So, going back to the sender, si Desiree, may tungod kini sa iyang hubag-hubag, no? Hubag sa iyang lawas, sa iyang ilok pa to. So, akong unang pangutana ni Desiree, bisag giimnan na nako antibiotic atong doc, nibalik man gyapon. Nganong nibalik man ni siya? Well, anyway, Desiree, kini mga hubag-hubag, karbungkol, karong mga buwel, mga unsa naman diha nga mga hubag-hubag. Kinahanglan gina siya nga sakto ang kadaghanon, ang dosage sa antibiotic, o niya sakto sa nagadugayon sa pag-inom sa antibiotic. Dili kay usahay manggod mingon ng doktor nga, okay, like for example, amoxicillin, like for example, si floxacin o tetracycline, whatever ng antibiotic ang ihatag sa doktor, 500 milligrams, 1 capsule, 3 times a day. Nga usahay lagi, kung binagkulang atong budget, mapalit ng tagduha ka kapsula, 3 times a day, kung nang-iurin sa doktor. So, di na siya makumpleto, no? So, ayaw pagtuo nga, everything will be okay the following day, no? It will take mga 5 days, 7 days, yung sa magkuan
kuhaan ng kagaw, mamatay ang kagaw, no? Plus limpyado gyud kay mo ginang limpyahan ang limpyuhan ang kanang na usa man day na ay infeksyon, no? Kay kung naa na gani na siya ay mugawas nga murag pas, murag nana, meaning grabe ang infeksyon ana, no? Ikaduha pangutana, tinuod ba dok nga basta magagawas ang nana, man yung pangutay ikaduha, dili na dapat mong balik pero ngano man lagi nga akong case ibalik man gyapon dok, unsa may hinungdan ani? Sa ko nang ginaingon, it will take time, no? Bisa mong gawas ang nana, unya dili sakto ang daghanon sa antibiotic nga imong giinom, ubalik lang gyud gyapon na siya, no? Makuan gyud, mapatay gyud ang kagaw. So gawas nga patyo ng kagaw sa antibiotic nga imong ginainom, kinahanglan nga limpyuhan gina nimo. Mao na nga ana sa mga clinic, ana sa mga health centers, ila ginang i-debride, usahay manggani i-debride, ginang limpyuhan using hydrogen peroxide, betadine, di naman kay common ng merthiolate karon, no? Antiseptic solution. Para nga in addition to the antibiotic, makuha-kuhaan na kadaghanon sa kagaw niya, hopefully, nga muugan na siya. Okay? Ikatulong pangutana. Posible sa kaha nga ma-infected ni Doc tungod atong gigamitan na kong nipper nga wala ma-sterilize. Okay ra ba kung amoxicillin maoy akong giinom? Basi na apay lain ka suggest nga antibiotic para sa hubag. Unsa man kini nga nagbalik-balik man ni nga akong hubag. Sa ako nang ginaingon, okay ra man ang amoxicillin. Dako naman ka, no? You are already an adult. So okay ra nang amoxicillin. Ang kanaghanon lang. Usually akong hatagan ng amoxicillin, 500 mg capsule gina siya, no? Pwede ra sa og imong gamitan og laing mga antibiotic, mga tetracycline, depende. Ciprofloxacin, mga ofloxacin, pwede ra na siya. Ang imong pangutana, na-infected ba kay gigamitan nimo og nipper? Ang gawas nga kuyaw kayong ma-infected, kuyaw pa sa kaayo ni siya, di siya rin nga matitanos sinuong ka, no? Simbako lang, no? Kay kanang bang nipper usahay binag kanang dili kay siya limpyo, masamad ka, simple nga makatitanos, no? Kung gamit kanimo dihag mga unsa naman lang dayon yung gamiton, kinanglan nga inyo gini siya nga di na mo siguro po pinguya autoclave kay sa malayo matay ay ito autoclave, kinanglan limpyuhan yung maayo ang whatever nga imong gamiton sa pag sa naman lang pagputol or kanang paggamay diha sa gusto ninyong kuhaon nga na mga nag-siwil-siwil diha sa inyong hubag, no? Pero wala naging kumog yun, no? Naarman ka sa talisay. Wala naging kumog man to lang ka sa health center. Kaya dito sa health center, naanay kumplito diyang mga forceps, bandage, mga plaster, mga unsan diha, mga antiseptic solution, nga may magamit sa paglimpyo sa imong hubag-hubag. Ayaw na lang diha pagkuhan-kuhan sa inyong balay kay mo na tinood, posible nga ma-infected ka na hinoon or matitanos na hinoon ka kay dili limpyo ang imong gamit nga material. Go and see wife na lang niya o nurse or mas maig na doktor sa health center sa inyong barangay sa Talisay City. Kay kumplito na diya sa health center. Nalamang magpahunad ko na akong hubag mo kay dako naman eh. Usually, makahinomdom ko sa una, kay Ngatusuwa Maswito, ako si Dr. Rene Obra, before ko na himong psychiatrist, dugay kay ko sa private practice. Dugay kay ko. So, muna na ibawag yun ko niya ni, pila katuig ko ng private practice, before na himong kong psychiatrist. So, sa una, amon nang suksukan o kanang drain, no? Ang among gamiton, maggunting ni o kanang rubber, nga kuan, mura ba kanang gloves o whatever nga kanang gunting ko na isuksok niya para mo drain ang pus. Nya plus the antibiotic plus imo ginang palimpyuhan. So balik ko na ko, go to the nearest health center para adto dito i-debride, adto dito mag-cleaning kay tuwa na sila mga antiseptic solution. Hydrogen peroxide, betadine, merthiolate, ano yung gamiton ng mga antiseptic solution. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Na timing lang ka ni nga diyang gamitan akong nipper ang akong ilo kung posibleng dunay laing inungdan nga nabalik-balik maning hubag. Posible kahang
kuwang vitamina ang lawas mao hinungdan ani kung kuwang man sa mga klase ng vitamin sa kung kinahanglan you have to take plenty of vitamin C para nga medyo stronger ang imong skin no, and then dili na kay na timing no, kay kini magong infection, kini magong kagaw mudaghan magud ni sila basta kay dili kay ka limpiada no, limpiado no. So ang katong niper yun sa katong nipor yung mga katong bapaak dito no, ayaw na nagusma kay kuyaw kayo gawa sa kumalikon nga mo grabe ang infection, posible sa ka magkatitanos. Unsa may risgo nga matitanos ang sa katao no, kung ang nakay open wound unya kining ang kagaw sa titanos musod makakos ni siyang muscle spasm. Mo nang nagani ko panday nga sinaligan nga namatay gyud din taon sa titanos no. Nung domino ko sa kong panday dito sa Naga, namatay gyud taon to sa titanos diya sa ospital no. Dato na mo sa South Gen nagibalin sa Presidente Soto. So luoy gyud kay ito, nubutan ba kay itong kung kailang nga panday no. The late ako lang ingan no kay para sa baynom ng mga pamilya na ni sa Naga si Isyo Alferez no, matay gyud nito to sa titanos. So para malikayan nga matitanos ka, go and see doctor sa health center sa inyong barangay sa Talisay City. So tinaot nakasabot ka sa akong explicar nimo Jerry. So once again, ako si Dr. Rene Obra ngadto sa libuan, millions ang naminaw nato karon sa atong programa kini nga akong suliran. Ako manikamot gyud ko makahatag tubag, kahayag, kadasig, solusyon sa mga problema ang gipadangat ninyo diri kanamo, no? So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Areman. Daghang salamat ug maayong adlaw.